Nakidot. Iniya ang balay. Iyang balay nga ipakongkrit. Pag agi og linog, puting kuyawa. Wala na niya ipakongkrit. Pagabas na siya mga kahoy, tabla. Ay, mahadlok naman siya mo puyo og balay nga konkrit. Nang di siya diri sa bukid. Iyang iparenovate ang iyahang balay. Balay nga gamay sa una, iyahang ipadak-an kay butanganan ra gid unta ni sa mais. Mahadlok na siya mo puyo og lungsod kay konkrit man ang balay dito sa lungsod. Ano gana nagpabukid na sila. So atop na sila og sugod. Iyan ang ipadak-an. Sumpayan pa niya di ari. Wow, nindot kay view din dapita. Kini ang tambalaya, iya ang kaning konkreton. Pero nahadlok siya sa siging balik-balik nga linog. Mani siya nga iyahan na lang tabla, ikahoy na lang tanan niyang dapat. Naop naging lansang. Panday na ginis anak pidot.